tribulation produces perseverance. Perseverance, character, and character, hope. So ang mga kasakit nga to ang nagian sa kinabuhi, aduna kini katuyuan o tumong. Ug ang tumong niini aron kita mahimong malahutayon. Malahutayon ug adunay kausaban sa ato ang karakter ug maghatag kanato og paglaom. Nato lang taon si Paul gipakita kini ni Pablo ang espirituhanong proseso. Espirituhanong proseso may tungod sa tribulation. Dili kini siya kining random nga alantuson. But kini siya usa ka proseso. Now, ang unang proseso is tribulation. Kumingon tag tribulation, mga pagsulay. O adunay nagkalain na kasakit o pagsulay nga atong nasinati. External suffering. Kining ato ang nasinati sa gawas, meaning apil na diri ang kalisod sa kinabuhi, kawaladon sa kinabuhi, o kining mga lain-lain pa na mga alantuson nato. Another thing, internal struggle. Kining sa sulod nimo. Imo bang balatian, mga gitawag nato na mga kabalaka, kahadlok, kalisang nga imong gibati da sulod nimo. And then spiritual testing. Unsa ba ning spiritual testing? Paghagit o pagsukod sa imong espirituhanong bahin. Apil na dinhiya ang kaluyahon. Apil na dinhiya ang pagpakigbatok sa tanan ng mga lihok sa kaaway. Gitawag kini siya og fire stage. Ha? Mao kini ang gitawag fire stage. Another thing is perseverance. Ang perseverance sa laing termino ani is endurance, paglahutay. Buot pasabot, kini na mga tribulation, mo produce kanimo og pagkamalahutayon. Meaning, dili ka basta-basta mo quit. Dili ka basta-basta mo biya, mo talikod, bisan unsa pa na mga problema because nagmadaogon ka sa panahon sa tribulation sa imong kinabuhi. You don't abandon faith. Dili ka basta-basta nga mo biya sa imong pagtuo sa Ginoo. And you keep trusting. Hinoon, pabilin ka nga nagasalig sa Ginoo. Gitawag kini standing stage. Human ka, sukda sa kalayo. Ikaw, nakabarog sa kalayo. And then, the other thing is character. Pasabot sa character is transformation. Adunay kabag-uhan. Na kanang atong mga kasakit sa kinabuhi, adunay mahatag na kausaban, transformation, nganhi sa ato ang character. Ha? Kung sa may tabo, your faith becomes stable. Kung mo yung tag-stable, dili sa basta-basta matayog, mauyog, o ilabi na, dili sa basta-basta matumba ang imong pagtuo sa Ginoo. Kay nakalahutay ka man sa unang stage, nakalahutay ka man sa ikaduhang stage, karon nahimong lig-on o stable ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Your obedience becomes consistent. Kung mayroon consistent, mapinadayonon, malahutayon. Kumbaga, ikaw mahimong matinumanon sa Ginoo. Dili ka basta-basta mo deny o dili ka basta-basta nga mo talikod o mo dumili sa gipabuhat sa Ginoo sa imuha, kay nakapasar ka man sa unang stage, ikaduhang stage. And your life becomes shaped like Christ. Wala ka masayod na kanang imong mga pagsulay, na kanang imuhang tribulation nga nasinati karon igsoon. Usa ka na siya kapag hulma sa Ginoo sa imong kinabuhi, aron daw may sama ka kang Hesukristo. O kini gitawag siya the mature stage. Kung pag-abot sa mga pagsulay, dili ka mo talikod sa Ginoo, mubiya sa Ginoo, Hinoon, nagbadasigon ka, ug milahutay ka, pasabot ana, matured ka nga Kristohanon. Pero kung mo talikod ka, mubiya ka, unang stage pa lang, which is ang fire stage, sa imuhang Christianity, wala ka nakalahutay, hinungdan nga mibiya ka. And the last thing is hope, confidence in God. Ang paglao, mao kining pagka masaligon diya sa Ginoo.
o nagpasabot kini not wishful thinking. Ang imong unahuna nakasentro sa Ginoo, nakafocus sa Ginoo, and anchored assurance. Naka-anchored siya, nakaangkla ang imuhang kasiguruhan, labi na sa imuhang kaluwasan. O gitawag kini og victory stage diya sa imuhang kinabuhi. Imagine this. A blacksmith puts metal into fire. Ang kining panday, dili itong panday sa balay, pero kining panday nga tighimo og sundang at sa martilyo, kutsilyo, uban pa, gitawag kini sila og blacksmith. Nagapanday og sundang, espada, samurai, unsa pagyot. Gitawag ni sila og blacksmith. Kini sila, ilahang ibutang ang metal diha sa kalayo. It is not punishment, but it is purification. Kay kung ang metal ibutang nimo sa kalayo, mahimong matanggal tong kalawang niya. And then daw muhumok para dali na lang sa iyaha ang pagdukdok aron purmahon sa gusto niyang purmahon. Gitawag kini og purification stage diha sa mao nga paghulma nganha kaniya. Ang kalayo removes sa impurities kanang iyahang hugaw, kalawang, makatanggal niya na ang kalayo. And then makalig-on sa iyang structures og mahimong mapuslanon. No? Kanang ginatawag nato na mulye sa sakyanan. Kung maguba na imong sakyanan, kanang mulye sakyanan, ang bakal ana, pwede ra na nimong i-dispose, ibaligya sa junk shop. Pero kung gusto ka nga mahimo na siyang useful gamit, dalahan na dito sa blacksmith. Itong tighimo og sundang, tighimo og kining kutsilyo, tighimo og sanggot o lagaraw, unsa pa dira. Kay kung madala nimo na dito kanang imuhang mulye nga naputol og supposed to be i-junk na dito sa junk shop, mahimo na siyang galamiton. Og mahimo siyang galamiton pag isugnod siya sa kalayo, ibutang siya sa kalayo para mahulma siya sa kung unsa ang gusto nimong hulma kaniya. Now, without fire, the metal remains weak. Kung dili mo na pagasunugon ang maong nga metal, mahimong huyang siya. Ano man? Kay pag isugnod mo na sa kalayo, kinahanglan na siya og subo. Kanang subo bita. Ambot kung unsay laing terms sa subo. Para mahimong lig-on og dili na sa basta-basta nga kung mahimo siyang espada, dili ni siya basta-basta nga malumping. Kung itigbas og kahoy, iputol og kahoy, dili siya basta-basta malumping kay nakasubo na siya, nakasugnod na siya sa kalayo. Mo nay purpose sa kalayo para mahimong useful ang mao nga metal nga kaniadto wala untay pulos. Now, ang ato mensahe ni takna sa kabuntagon, mag-iskot kita ni ining God uses trials to build spiritual maturity. Wala ko masayad kung sa ang inyuhang mga nasinati karon na mapagsulay diha sa imong kinabuhi. Pero kung aniaman kaninyo nga nakasinati og lain na mga unos sa kinabuhi, sultihan ko kamo. Kana na mga kasinatian sa kinabuhi, kana na mga pagsulay nga nasinati sa Ginoo o sa imuhang kinabuhi, ang tuyo sa Ginoo niana dili aron bungkagon ang imong kinabuhi. Dili aron nga ikaw mubiya kaniya. Dili aron nga ikaw mupalayo o mutalikod sa imong pagtuo sa Ginoo. Apan ang purpose sa Ginoo niana na mga kasakit sa kinabuhi nga imong nasinati karon igsuon aron ka tukuron lig-unon, aron ka mahimong hingkod diya sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. Ang gusto lang sa Ginoo na ikaw makalahutay niana na mga pagsulay. Ang gusto lang sa Ginoo na ikaw makatabok, makalatas niana ng mga pagsulay sa kinabuhi. Kaya kung ikaw makalatas niana, ikaw nagapakita na anaa ka na sa kining ginatawag, kung sa itong ingon na ito, na ka sa kining ginatawag perseverance, paglahutay nga aspeto sa imong kinabuhi. Now first, fire is not punishment. It is preparation. Ang kalayo, dili siya usa ka pagsilot. Aban kini,
usa kapag andam kanimo. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 7 ang pulong sa Ginoo nagingon. Ang tuyo niini maong pagsulay kung tinuod ba gayon ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan sulayan gayod usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Unsa ang purpose sa mga pagsulay? Unsa ang purpose sa kalayo nga atong nasinati sa kinabuhi, which is ang mga naganlain na mga kasakit sa kinabuhi, dili aron silutan ka. Dili aron nga bungkagon ang imong kinabuhi. Dili aron nga ikaw mubiya sa Ginoo. Dili aron ikaw nga maluya sa imong pagtuo o mutalikod sa Ginoo. Ang purpose sa punishment or sa kalayo nga imong nasinati sa Ginoo sa imong kinabuhi is your faith. Ang imong pagtuo kinahanglan nga i-refine or sometimes i-refine kini sa Ginoo pinaagi sa kalayo. No? Pinaagi sa kalayo sa mga pagsulay. Na atong tanawon ang theological explanation. Not every hardship is Satan attacks or giatake ka ni Satanas. Ha? Dili po di siya bad luck. Unsay pasabot sa bad luck? Kanang malas. Ha? Walay malas sa Kristohanon. Kasi nagagamit direct bad luck. Walay malas sa Bible, ha? Or forgetting God forgetting you. Ang punishment nga imong nasinati igsuon, dili kini atake ni Satanas. Dili kini malas sa imong kinabuhi. Dili tungod kay nakalimot ang Ginoo kanimo. But sometimes, it is God refining you. Usahay manggod, magunahunata na malasa gyud ako eh. Usahay moingon ta nga grabing atake ni Satanas sa akong kinabuhi. Usahay moingon ta nga gikalimtan ako sa Ginoo tungod sa mga pagsulay. But I want you to know na kanang imong mga kasakit sa kinabuhi, dili aron silutan ka, apan gusto sa Ginoong limpyuhan ka. Mahugasan ka. Ngano man? Kaya nga ang mga dili maayo nga nahimo atubangan sa Ginoo, mao kini ang kalawang sa atuang faith diya sa Ginoo. Og sulayon ta sa Ginoo pinaagi sa mga kasakit sa kinabuhi para mahugasan ta. Kaya ang imong anak bitaw kung makasala, usahay latuson man di ba? Ngano man? To remind him or her nga nakasala siya. Kasabaan nimo, silutan nimo to remind her or him nga nakasala siya. Para matanggal tong mao nga kalawang, nga mao ang sala, and then maputli siya atubangan sa Ginoo. Ano man? Mo resulta man to sa iyahang pagbasol. Kung baga kung nakasala ang mao nga bata sa imuha, mo resulta tong imong kasaba, imong pagbunal sa iyahang paghinulsol, pinaagi sa pagpangayo ug pasaylo, diha kanimo. Kay kung dili nimo latuson, dili siya mahibalo nga nakasala siya nimo. The same pod kanato ng mga Kristohanon. Dili bot pasabot nga nakasala ka or kanang kasakit nimo, dili bot pasabot nga gikalimtan ka sa Ginoo. Dili pasabot nga malas na. Dili bot pasabot nga giatake ka ni Satanas. But sometimes imuhang sabton na kanang imong nagian igsuon, usa ka na siya kapag putli sa Ginoo kanimo kay tingali nakasala ka batok sa Ginoo. No, imbis na mangluod ta sa Ginoo, maghinulsol ta sa Ginoo, magbasol ta ug atuang hinuklugan ang atong sala nga nahimo diha sa Ginoo. Kay nakasala man ta. No? Si Job bitaw sa diha nga nakasala siya sa Ginoo ug gisilutan siya sa Ginoo, wala man siya nag-ingon na gikalimtan siya sa Ginoo. Wala man siya nag-ingon nga malas jud ko. Kundili, unsay ang gihimo? It is God who puts me on this situation. Ha? It is God's punishment kay tungod kay nag-disobey ko sa iya. So imbis na magbagulbol ka sa Ginoo, mangluod ka sa Ginoo,
mas maayo nga hinuklugan nimo ang imong kaugalingon. Ug moingon ka, Lord, masaylo ako ay nakasala ko. Mao ni hinungdan sa akong mga kasakit, mga latos sa kinabuhi nga akong nasinati. Dapat inana ang imuhang hunahuna. Makasabot ka nga kanang imong nagian usa ka na kapag putli sa Ginoo nga naha kanimo. Ha? Because God is more concerned with your holiness. Ha? Why? Because God is holy. Ingon ang Ginoo, be holy because I am holy. He is more concerned of holiness. That is why kinahanglan kanyang i-refine, pinaagi sa bulawan o pinaagi sa kalayo, sama sa bulawan nga gisulay sa kalayo, ug ingon niya nga mas bililhon pata ug mas labaw pata sa bulawan. So mo nang i-refine kita, pinaagi sa kalayo para makahinuklog kita sa atong kaugalingon na kita nakasala batok sa Ginoo. Dili tungod kay wala nakagihigugma sa Ginoo. Dili tungod kay nakalimot na ang Ginoo sa imo ha. Dili tungod kay gi-abandon ka or gibiyahan ka sa Ginoo. Gi-refine ka sa Ginoo because He's more concerned of your holiness. Gusto sa Ginoo na kinabuhi kang holy at ubangan sa Ginoo. He is more concerned of your holiness than your comfort. Mas concerned siya nga ikaw magkinabuhi nga balaan kaysa kining ginatawag na kahayahay or kahupayan. Na dili siya concerned sa asa ka malipay, asa ka komportable. Dili sa concern ana. He's more concerned on your holiness. Tanawang illustration. Mahimong putli tan-aon ang bulawan kung pagainiton sa kalayo o pagatangtangon pinaagi sa kalayo ang kahugaw niini. Abot kung kabalo ba mo unsa ng bulawan. Abi ninyo sa mga nagunahuna diri ang bulawan parihaan ang literal na makita nimo sa salida nga ano gid kayo, gold jud kayo, kasinaw-sinaw, hayag kay nga gold niya, nakabara siya. Dili ilana. Accordingly, sa kay tata, nga katong nagsimba din sa una nga, bot na nasuto sa Agdal Puyo, or asa ba to, or napabato dira, nga minero, o treasure hunter. Ingon niya, ang bulawan, nga makita nimo diha sa yuta, or asa man dapita, dili na pareha ang naa sa salida, nga gold bar, unya sidlak-sidlak. Kundili ang makita daw nimo color gray. Kinahanglan pa nimong i-refine sa kalayo, i-process kanang gitawag nila proseso para mahimong inadto pareha sa salida. So ma-refine, malimpyuhan siya, pinaagi sa kalayo lamang. Ingon pod ni ana ang atong kinabuhi. Para mugawas ang imong putli at ubangan sa Ginoo, kinahanglan nimong i-refine. Pinaagi sa kalayo sa mga pagsulay diya sa imong kinabuhi. Not to destroy you, but para mugawas ang imuhang pagkaputli ingon na Kristohanon. Ang kalayo dili siya ibutang o ang gold dili ibutang sa kalayo aron tunawon o bungkagon. Gibutang sa kalayo para matanggal tong dili gold. Some things in your life, pride, imong garbo, imuhang sobrang pagdepende diha sa imuhang kaugalingon, sa imuhang kahimtang, sa imuhang kahupayan, o ang imuhang huyang nga pagtuo, o ang imuhang dili makanunayon nga pag-ampo diha sa Ginoo, sulayon pinaagi sa kalayo, para i-remove kini sila. I-remove ang imuhang garbo sa kinabuhi. I-remove ang imuhang sobra nga pagsalig diha sa imuhang kaugalingon. I-remove ang huyang nimo nga pagtuo. I-remove ang inconsistent nimo nga prayer diha sa Ginoo. Ug ma-remove kini siya pinaagi sa mga pagsulay nga pagahimuon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Igsuon ning taknaa sa kabuntagon.
Lastly, real faith does not break under pressure. Unsa daw? Ang tinuod nga pagtuo dili siya maguba. Pinaagi lang sa mga pagsulay. Pinaagi lang sa unos sa kinabuhi. Kumusta igsoon? Ang imo bang faith diya sa Ginoo is real or fake? Sa mga kanang swito sa gold, usa sa mga purpose nila para sulayon sa kalayo ang gold is kung makita ba gyud nila nga gold na or fake nga gold. Di ba na may mga fake na gold? Gani daghan mga gibalita ana nga namaligya og mga gold. Sulayon siya kung fake pa na or gold ba gyud na siya. Ang biblical speaking ana kay ginagamit dagami. Ang kalayo sulayon gamiton sa pagsulay sa gold kung kana ba siya gold or dagami. Meaning katong masunog, mabungkag, matunaw. So kumusta igsoon? Ang imo bang faith diya sa Ginoo is real or dagami? Tungod kay ang real, ang tinuod na pagtuo sa Ginoo, dili sa basta-basta masunog, dili sa basta-basta mabungkag. Pinaagi sa mga pagsulay. True faith is not measured in comfort. Dili masukod. Ang imong pagtuo pinaagi sa imong hayahay nga kinabuhi. Kung hayahay ka, walay problema, walay mga pagsulay, walay unos nga na sinati sa imong kinabuhi nimo, dili but pasabot na real imong pagtuo. Dili masukod na tinuod yun ang imong faith kay wa may pagsulay. Si Job. Unsay reason nganong si Job sulayan? Nganong gitugutan sa Ginoo si Satanas na sulayan si Job? Nakasala ba si Job? Wala. Gisulayan siya aron masuta kung unsa kalig-on ang iyang pagtuo. Kay mao man ang ingon sa Ginoo kang Satanas. Ingon niya, kahibalo, kaila ba ka sa kuwang alagad? Usa siya kamatarong nga tao. Si Job. Ug matinud-anon siya nako. Gisulay si Job, dili tungod kay nakasala siya, apan gisulay kung real ba, tinuod ba ang iyang pagtuo sa Ginoo. Kay kun si Job, pabilin siya sa iyahang kahimtang nga ingon nga komportable siya sa iyang kinabuhi, dili man masuta kung tinuod ba gyud iyang pagtuo. Kay ngano si Job? Si Job dili kabos nga tao. Si Job usa ka ilado nga adunahan nga tao, bantugan nga adunahan sa sidlakang bahin sa Jerusalem o sa Judea. Siya usa ka dato. Inila nga adunahan. Adunay daghan na mga animals. Adunay daghan na mga ulipon. Adunay palasyo. Siguro kung naay sakyanan atong panahon na basig nasa Lamborghini. No? Kay dato gud siya. Ha? Siguro nasa helicopter, nasa yate. Kay dato gud siya. Pero gisulay siya sa Ginoo. Dili tungod kay nakasala sa batong sa Ginoo kay wa man to siya nakasala. Even ang Ginoo mingon siya sa statement, kaila pa ka sa kong alagad? Si Job usa ka matarong nga tao. Ang Ginoo mismo nagdeklara nga matarong si Job. Wala siya kasala sa Ginoo, pero nganong gisulay man siya. Sama sa gingon, gisulay siya para mapamatud-an kung tinuod ba ang iyang pagtuo. Dili ka makaingon nga tinuod ang imong pagtuo sa Ginoo hangtod nga dili ka makasinati og refining diha sa imong kinabuhi. Labi na kung makasala ka, wala man lay latos na nahitabo sa imong kinabuhi. Basig moingon ka nga ligon gid akong pagtuo sa Ginoo kay hayahay man ko. Komportable man ko sa kong kahimtang. Dili. Masuta ang imong faith sa Ginoo sa panahon nga moabot ka na imo ang unos sa kinabuhi. Kaya ang unos sa kinabuhi, mauman ang muhatag kanimo og desisyon kung mubiya ka ba sa Ginoo tungod sa mga pagsulay o mupadayon ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung mubiya ka sa panahon sa unos sa imong kinabuhi, nagpasabot ka na your faith is not real. Ang imong pagtuo dili tinuod, kun dili usa lamang kadagami. Ingon pa diri real faith revealed in storms. Mapadayag yun sa panahon sa unos kung tinuod ba ang imong pagtuo. James chapter 1 verse 3 unsay gingon? Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Usi, kung makalahutay ka,
That means na real lang imong faith. Pero kung mubiya ka, pagkabot sa mga pagsulay, di na ako musimba, di na ako mga lagat, di na ako mag-ampo, di na ako mubasa sa Bible, and pinaka-worst na imong gihimo, balik sa kalibutan. Your faith is not real. Your faith is like dagami. Ha? Kung inana, imong paghahimo. Testing of faith produces endurance. Ang pagsulay sa pagtuo, timan muhatag kanimo og paglahutay. Dili aron nga mubiya ka. Tanawa ang illustration. May duha ka mga magtutuo. Nakasinati og sama na mga pagsulay. Sama nga unos, sama nga kasakit. Ang usa mibiya sa Ginoo ug ang usa midagan padulong sa Ginoo. Difference is not situation. Difference is foundation. Kung ikaw mubiya gani sa Ginoo, pag-abot sa mga pagsulay, meaning huyang imong foundation. Mura ka katong tao nga nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa balas, o pag-abot sa unos, o sa ulan, o sa bagyo, gibanlas. Pero kung ikaw, pag-abot sa mga pagsulay, midagan ka, hinuon, paduol sa Ginoo. Mura ka katong tao nga nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa bato. Nga pag-abot sa unos, sa bagyo, sa ulan, sa kinabuhi, wala gayud siya napukan. Wala natumba ang maong nga balay pag-abot sa unos o ulan ni atong panahon na. The same po sa iyang kinabuhi. Kapag abot sa mga pagsulay, wa gid matumbang iyang kinabuhi. Manang hagit kinako kaninyo igsuon. Pasalamati ang Ginoo kung maabot ang pagsulay. Ingon ang pulong sa Ginoo in 1 Thessalonians 5:16 kung wa ko masayop. Sa tanang sirkumstansya, pasalamati ang Ginoo. Kanang imong mga pagsulay, igsuon, pasalamati ang Ginoo niya na. Nga naman, usa ka na kapag sukod kung tinuod ba ang imong faith sa Ginoo. Pero kung ikaw igsuon, wala ka makasinati og pagsulay sa kinabuhi, ayaw paglipay. Tinuon pamalandungi. Kung tinuod ba gyud ang imong faith sa Ginoo. Nganong komportable man ko? Ha? Bud ba pasabot, di na lang dapat makomportable ang usa ka Kristohanon? Wala mo ko nag-ingon, nga di po pwede makomfortable. Pero kung sa panahon nga nakasala ka, batok sa Ginoo, and still, comfortable ka, na daw walay na hitabo, nga murag wala ka nakasala, batok sa Ginoo, pamalandungi gyud kung tinuod ba gyud ka nga anak sa Ginoo. Kay kung di ka, kay kung walay mga kasakit, murag kag katong bata sa silingan, nga nakasala, pero kay di man nimo anak, di ka pwede mo pa mubunal sa iya o mga saba sa iya. Tungkol kay ang tinuod na anak sa Ginoo, makasinati og latos sa panahon nga siya makasala, batok sa Ginoo. Just like your children. Kung makasala sila, makasinati sila og latos, kasaba, bunal, sa imo, tungod kay may katungod ka, kay imo man silang mga anak.